tama gini panahon ron, init kayo, murag Kaya ako na naman eh. uga guro niya tong mga panty kay pila ka adlaw nagulan wa. Wa tay ligo-ligo ka, wa tay kailis nga panty ba. Tama-tama ni mauga ni ron. Tama kay init. Dito ka rapit oh. Eh. Saan ni? Oy, may tagdi ni mo ulan ron no para mauga pa ni ba. Nagyud, hutda na gyud tag panty ani. Dali anay mo ha, itunong sa init para na kay suoton. Dikit na to eh. Pila ka adlaw nagulan Grace, si Mana ba to? Kasi mana. Kasi Mana? Tama-tama gyud na tingob. Salamat gud sa init. Mana ka diha? Kapit na. Mana ka? Ah, last na lang yun eh. Oh, mana? Karon di mau gani. Apa ginang mag-board ka no? Dito pang dito tas itong balay kayo pay hasol. Bitaw pod no pero unsaon ta man nga nag-eskwela man ta. Ato lang jud ning kuanan, ato lang sa ning kamutan gud kay eskwela man ta. Alam mag nya layo kay tong balay nya magpliti-pliti ta layo kayo di mas may manang mag-board ra ka. Mana ka diha? Mana? Isa ba? Nang kauban na to nga lalaki diya ba? Di ka saligan. Di ko pasalig anak nila ba? Pero mga bugoy. Ano na? Bitaw nya. Di ba nga kita man ta babae nga nang giapilan maglalaki nga. For the girls only ra man na. Kung ka niya, duha pa gyud sila kabuo. Mga kuan kay mga naong ay murag sukarap og naong Di ka saligan ba? kani. Okay ra po ka na. Sa man nimo alam magabugo nimo nga di man kita tagiya nag-board ra man pud ta dira. Ano po? Kita kabuo sa tagiya po. Dugihang gusto niya na. Tara, tulta kay init na kayo. Kung apa kita kumimit ba no? Apa gani? Asay mo na pre. Bisan asa ah. Kung ras nga ko tambok pre. Ano man? Kung apa kita tambok pre. Sabihon kamay ba? Sabi ko. Malamig oh kino. Gani no. Ay. Hi. Sabi mo kayana pre no. Siya ganahan ka magpuyo ba? Ante nila pre oh. Ano pre no? Napud ana no. Sibot-sibot to na nato pre. Dili ko pre ay. Ano man? Koy. Ay sige ba lang tawagan ko sige ba? Ay hilig binagpanti ng bata apod no. Tawagan na to ba? Mukha daw isa pre. Ah, ikaw bahala na pre. Basta di ko pre. Ano ba? Ilagay ko pre. Ikaw lang. Sige ba? Tawagi ba? Asa po to na makita si Bart? Tawagi ka nino. Ikaw pre, ikaw mag-isa? Ikaw pre. Mukuha mag-isa pre. Ikaw. Ang Bart talang ning mabilin. Ikaw ano na pre? Ang Bart talang mabilin. Basta tabiya. Suga sa hangin oy nangapalit man ang panting akong niyalay. Asa po kung valid. Nani gani gani ho? Ano naman ikang adire? Puno, di ba full may gani ha? Abasin niya na ran yun. O sa duwag ra kun sala yan. Balik ni balik. Ay, init tayo. Ay, kanang ka-workmate. Oh. Kanang bulakaw sa mibi, palihog lang sa midri abi kay mamalit mi og kuan, mga pagkaon. Oh, sige kami bahala. Kaya wala man mo gilakan dito no. Palihog lang ko ha. Oh, may bala. Okay. Ping. Nandre pre oh. Pinibita di oy. Tiksi daw sige ba pre. Kasi may text ako ni. Ina nga patuon diri kay dagkag pantig panghalay. Sige pre, sige pre. O nasend na pre. Tugaya pong giba pre oy. Pero kaya ba tiksi lang da pre na malakaw sa takadali. Ina kay ina ang mga pante na ring panghalay diri. Ganina ra ko na textan gud. Ina kay ina lang ang mga pante na diri ah. Malakaw sa takadali oy. Tara. Tara. Asam tong mga bata ato. Ron, Jem? Jem? Ron? Ayo. Asam to mga bata ato giapik ra matingali ko nila. Pagtuon daw kay sa to panty. Wa ra ba ko nagdalag cellphone? Sa to panty. Paadtuon Paadtuon daw kay nay dala panty.
Mauna siguro ni. Kadaghan sa mga panty, nindot kay mga pantiha oh. Mauna gid ni. This is my favorite. Kwaon ko tanan. Simhuton ko ni sa balay.